Nagpuwa-puwa na po mga gaon. Mao ni pugo na Christmas tree. Biang mga gaon. Grabe sili mga gaon. Ah! Sili plus toslo sa sili. Ah, sili gapon. Yo, what's up mga gaon? Wow! For today's video, Nakasuway na ba mo kaon og litso na pugo? nga purting tasa. Unya paslakan og sili? Da, da. Nagpuwa-puwa na po mga gaon. Kuha mo kasuway, panuway me! Yes! Sa di ato sa nalakan! Yeah! Wow! Mga gaon, dara ato putahe! Og dara atong pinakalamihan na vitamins. Yes! Muni lami mga gaon, pugo. Bugo! Dako. Pugong dako. Ang mga gaon, oh, pugo kuno ni siya, pugo. Lami kayo mga gaon. Mga gaon, no? Litson na bugo. O mga gaon, diya sa mo kay magmaniho na may. Goodbye tomorrow morning. Mga gaon, magmarinita sa tong bugo. Sunod din trend ang pati sinunod. Di ara, city sa pambot! Sunod din trend ang pampalasa ilunod. Kompleto Ricardos! Sunod din trend ang vitamins na purting takana ilunod. Di ara, vitamin sa mga kwapo! Da, da. Nagpuwa-puwa na po mga gaon. Mao ni pugo na Christmas tree. Yeah! Nagpuwa-puwa. Ato imikos-mikos mga gaon. Ato paslakan og sili mga gaon. Para mosugid ang iyang lasa. Mga gaon, marag okay ni mga gaon, ato na tuhogon! Tuhog na tayo, tuhog, tuhog sa atong pugo. Mga gaon, mo ni pinakataas na inasal ng pugo. Ting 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 ting. Mga gaon, taka nga! Yes! Oh, Mga gaon, magkuking na ta sa atong sauce di marat! Mantika! Sunod din trend ang lamas ilunod! di ara ang labas ni Lolo! Dita ko ato tornado mga gaon! Ah, dili-dili na po! Sunod din trend ang vitamin silunod! Di ara, vitamin sa mga kwapo! Ah, grabe rang ko po ah! Sobraan! Tungod na sa silang demonyo, magpagwapo, magpag-grow up! Ato itornado mga gaon! Sunod din trend ang patis ang suka kapag silunod! Di ara, ang city sa motor, ug paaslong sa naong! Ato itornado mga gaon! Sunod din trend ang pampalasa ilunod! Kompleto Ricardos! Ato itornado mga gaon! Sunod din trend ang custard nilunod! Di ara ang gata sa baboy! Ato itornado mga gaon! Mga gaon, mura ko okay na niya! Ato na pati lang gaon! Trend! Trend! Patok! 24 oras! Walang kiling-kilingan! Pati bata lamang! Daya! Patok! Niluwi! Wow! Tapis! Ah, sigiling. Magaon, murag okay na magaon, sampinaw! Wow! Mga gaon, mura ko okay na niya! Ato na nga unon! Aw na ta mga gaon, kay luto na ang nagluto. Eh, ah, grabe ka, handard po na niya kung kuuban, oy! Da! Grabe barbecue ha. Barbecue nga pinakamalaki sa tibuok kalibutan. Unda, unda! Boom boom boom. Mga gaon, plaster na! Ah, ang laki na aming ulam ah! Luto. Ba! Ah, grabe barbecue. Sangko eh. Ibubo na, pre. Mga gaon, eating na. Biang mga gaon. Grabe sili mga gaon. Ah! Sili plus toslo sa sili. Ah, sili gapon. Minim, minim. Patilaw na ba mo? Pugo. Ari, mas maraflag. Tilawan natin lang pugo. Ang lami lang. Lami ang mga kainin naman. Hindi. Gamit gid ay ang ngipon ang nag-ingkit kay tanawa. Mo? Habi, ubos yung gahong oy. Waksi. Ang gagnat. Sul, sul, sul. Grabe si umulo. Oh, grabe si Dagor ha oy. Oh, katom. Nya kata Ano ano? Ano? Ano na ako, no? Ang mini-mini, oh. Mga kaon, lidik na! Wow! Shout out! Shout out ko ni Gabotero Fernando from Malaybalay City, Bukidnon. Uncle G, Anthony Lucira. Shout out yung mga kaon. Og shout out lang ko ni Rona from Bukidnon, Sherwin Sumaya, Aligado family from Karkar, Argalon family from Spain, Bisayang Bisdak from Bantayan Island, Lucina Kalibay from Bugo, Argo Cebu. O Argao Cebu. Sonsoren, Jason Birdida, Neil Bindoy and Jollibee Ramos Singkol from Talisay, Cebu. Maano family from Tapon, Tabuelan, Cebu. Ruiz family from Lambusan, San Remio. Andres Lipitan Jr., Eduardo Arellano Jr., Mark Loquente, Prosti Dakat, Nestor Sino, Gerald Tuyan. Shout out! Shout out ni John Bert og ni Solino Billy Solino. Og shout out ni Danilo Bihag, Roger Colita, Ignacio na Inais. Shout out. Og shoutout ni Ronaldin Molden. Og ang Rani Linanes Uman. Shoutout from Balisa. Usa ni Baligasang Misamis Oriental og ang Michael Tabon from Lilo Liloan Jordan Leyte og ang Saludar GC. Shoutout og shoutout ko sa Philippine Coast Guard. Shoutout kang Didoy Asiron Lipumano, Michael Kasleb, Japos, Jismael Bilacampa, Tintoy, Janre Caballero, Estrera, John Pars, John Parino, Gidaros Lindungan from San Nicolas, Misamis Oriental, og ni Dongwen og ni Dante Sinabre. Shoutout ni mga gaon. Shoutout kang Tina Escudero o kang Jake Anthony Himpos Asoy o kang Marjon Pamale o kang Vincent John Dalugdog o kang Rison Patil Corne o Patil Coren o kang Jingkay Lusaboy o kang Lawrence Layos. Shoutout. Og shoutout lang ko ni Kurt Lipang-Lipang, og ni Daniel Tagakanaw, og ni James Ikusara, og ni Janji, kuan, Janji Pasinyo, og ni Stephen Kulyamat. Shout out, Sir Loloy. Og ni Ayan alias Winrox. Shout out. Shoutout San Joren, Boss Olala Basketball from Upaw Mandawi, Taski, Archie Tribunalo Unsino, Hyde Vices, Alimar Larisma, DC Mundinudo from Davao City, Adrian Gaas, Rene Boy Butoy from Batangas City, Mayor Sally Salcido, Vice Mayor Eden Andrade, Kapitan Nora Mercado, Bunye, Konsehal Gian Andrade, Nonito Bunye, Konsehal Marvel Andrade from Silang Cavite, Lilo Rivera, Bironio family, Lumaad and Eramis family from Santo Tomas Davao del Norte, Princess Crisa and Mary Rose from Tagkawayan, Quezon, Dong Ryan Vlogs, ug ang Crystal Crystal May Uga from Iligan City. Shout out! Sa wapang ba sa tao da, comment lang mo gutlo. Wow! Og shout out lang ko ni Ejit Agudo. Shout out!